biyaring kurente, na di ay. Ay, dugay ra! Maputla na tayo ka, biyaran na dito. Ang kagila ni nga na. Kailangan di ako di mabayad, ana. Lain dug ako. Usa man ay pulos nimo? Si pulos nimo. Ang bibi! Ulong ang taong, hapak may pwede man ang ka o tarong. May soy sakyanan. Usa sakyanan, kaduol ra nga dira, baktasa ra oy. Grabe, parte initahan na. Ting inita pag tipid-tipid pud, kulas-kulas ra ang tubil. Ako na. Ay, Makaon ka, sir? dili lang. Alam yung mga pagkaon dili. Ako ilabot. Hilawi lang, sir. Basta kay dili ko. Sir, Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Makaon ka? Lamiay jud ang mga foods din. Lami, Jad. Yes, sir. Sure? Tilawi lang. Parang makakaon ko ay. saan to si Marky, no? Galing na nagkusigig hulat niya ba? Saan ang orasa, oh? Pabayad raman ta na tong kurente? Ang manabalik? Sangit na po siguro to ba? Tignan ako din nakit ang barkada. Or basin nato yung nakit ano pong laing babae? Sige lang, kablo ko kisay mo trabaho, ani. James, ani sa kudre? Nakoy patrabaho sa imo ha? Now na! Oh, James! Ma'am, reporting for duty. Dali dre lingkod. Ay, ma'am, may buntag, ma'am. Ano ipatawag mo kunin mo? Si Marky, ako ang gisugo pagbayad ng kurente. Kaganina pa to, hantod karon magpakauli. Pagkauli. Ay, basig nasangit to sa barkada, ma'am. Or nasangit to sa puting apaa. Magay na kung una-una, no? Muna trabaho ni mo karon. Susihan ito, og asar kong tawhan na to, kay kaganina pa man to. Tagay kong ebidensya ha, kanang solid nga ebidensya. Unya, pila may presyo nga trabaho? 1K, James, para sa imong pangyosi. Ay, kana! O sige ka, nakapasi na ko. Ay, kaysa, ma'am? Wala down payment diya, ma'am. 50% lang, good. O din, gulat ko dalaw. Hindi lalim 655, no? Max baktas, min lang, manakayan lang. Lagi na ka. Sige, sige. Ang ebidensya ha. Ah, may problema, ma'am. Hi, sir. Hey, ma'am. Magkaon ka, sir? Aw, kaon jud ko ron. Bantay ka sa kuwa karon, Marky. Tan-awon ta lang na imong kagahi.